Na, sir? Aman, hindi na nagpaabot si Sir Marlon ni Mulit. Sabo ko ka. Sir! Ay, nana sila silin ay. Hindi na, sir. Sorry kayo, nalangan mi. Sir? Mayong buntag. Ay, sir. Nidin siyo. Buntag, sir. Ay, buntag, Len. Ay, arita. Toy, pagkuha itong lingkuranan. Kau tayo lingkuranan sa luyo. Dito. Kuha. Ari mo dali. Arita dali. Kay Salamat. Landong dali. Sorry kayo, sir. Nalangan mo, sir. Arita, pailon na dali si Landong. Sorry kayo, sir. Toy! Pagdali! Dili. Day, Len. Dali, Landong. Salamat, sir. Lingkod, oh. Ako lang kung gubanan, sir. Kaya mahadlok mo na siya magabihan, good. Mo ba? Araya nga ako manggod ba? Gusto lang kong masayod kung hayon yun ang gusto niyang trabaho kay nagplano manggod ko nga magsuhol ko sekretarya. O, di ay. Sayo na kay nga trabaho lin. Pagatimar ra sa ilang mga yuta din ni Sir. Aron mailhan og kinsa gyud lumad nga taga dinhi. Oo ba? Sus, sortiha sa akong anak. Kasayo na yun di tinuod. Unsa may imong una-una Lin sa trabaho nga akong ihatag nimo? Di man lisod ang pagbuhat ini kay igo ra man kang manglista sa tanang namuyo dinhi ug ingon man pagtimaan sa bag-ong natawo. Sus, kasayo na di anak. Ay, maglista na ka ng puyo diri. Nga ilhado ko na mo puyo diri, di ba? Ha? Kaysa ato kas ilang lorna nga magkaabog pa ka mangatol pa imong lawas tungkol sa uway. Sir, Patrick, okay. Tay, disukit tayo. Ay, Silisod. nakatando naman ko kung Ma'am Lorna. Niya ako may magtanaw dito sa kalihukan sa tindahan. O sa ubang orders gikan sa gawas. Hasol man kay nang imong trabaho Dailin. Layo ra kay nasa kong gi-offer nimo kay relax. Maglingkod lang kadaghanan. Tiyaw mo na. Kasayo na di anak. Nga ang importante kay di pa jud ka dinhi. Dura sa ato ah. Pwede ba ka matug? Maglitlit. May puntos tatay nimo. Ikaw og tuwa ka dito, peligro kay mo biyahe pa ka. Nya, babae ko kang buhat. Mao na diha. Bitaw day. Kasakto nagsulting Sir Marlon. Di lang ko, sir, uy. Wangan. Ano di man tawag ka day? Ha? Di lang nagikot eh. Nakasaad na ba ako dito? Hala si Andole pa ako to. Ha? Are lang kasi, ha? Ha? Di lang nagikot eh. Sinanay nimo, ha? Mo'y patuon dito ilang lorna, ha? Pila ba gyud sweldo nimo dito? Ay, gamay raman ni noon, sir, pero mayo raman sa silag tagad na ako dito, good. Nasa sila yung mga tindahan sa Gihulngan og sa La Libertad. Yan, nasa sa Dumaguete. Pero wa mo ko'y labot dito, ari raman ko. Len, kung ari ka nako, nindot kayong kahigayunan. Tungod kay dako-dako man ang imong madawat nga sweldo nga rin ako. Labing gamay, 200 pesos ang adlaw. Di mo na. Kadako anang hilin, 200 pesos. Sabing gamay pa yun. Di pareha dito sa ilang lorna nga magkagis pa kag luwa, uway. Ha? Magkaabog pa ka. Masakit pa kag TV kay ang imong baga mapuno sa abog. Kapoy tinuod hilin. Bugat imong trabaho dito. Pero diri na ako. Kaan ra kay tanan. Lapis ra papel ang imong gunitan. Lapis ang papel. Sorry jud kay sir ha, pero isod man gud ba ko una kong pagtandong Ma'am Lorna. Sorry jud kay. Unsa mo taong ka, oy? Higayon na nimo. Kadako anang gitanya ni Sir Marlon. Ha? Tayo man namon ko. Ano? Sir, ang angin na sir, kaya ako sanay pasabto sa mga sir, ha? May pabot, ay, kuwan sir, ay kagul, kay maimo, ana lagi na katrabaho nimo. Sige. Sige na, to, Tiba-tibangan na silin. Magpaabot. Ana! Sir, sorry ha. Uwog lang. Tama ka, Spike.
man gid mano. Nindot lagi dito mano. Mayo. Ay, ako, puti lang mata ko pinaabot. Gani, harbi aming pinaabot ninyo. Na, pasensya siya kay mano. Asiman ka, laong gistanan ang kuan. Sa tao ka to ga? Katong laong gistanan ba? Katong bukid sa kuan to sa, ay, sa ga. Pangpang to sa darasan man ko. Sa, nindot lagi dito mano. Kay gaumba-umba mi sa taas ba? O yan, yan. Niabot mo sa pili. Say, lupa. Nalingaw, gyud pag ayaw si ma'am. Oy, tanggo niyo mi. Dito sa, Kwan, Papan. Abot mo sa Papan. Daghanar ba na itong parinti dito? Lagi man uy, nahimamat na ko ang kapitan sa Lusaran. Na si Kapitan Augusto Serafin na mano gihawiran gyud mi niya nya. Nya ung magpahawid kumabtan mig alas 12 gabi didto mo na nga. Ni uli lang ko diri kay basi day ganahan mo mga to mamalik to didto. Ininduta lagi didto mano. Ayaw kay ito eh. Nabalaka, may pininyo pag ayaw. Ay, kain ra mo. Ay, ako bala ka tayo. Uy, dahil kay parentis ma'am dito, nagkapit-hapit ni. Lagi balik jud ta dito ha. Balik jud Mano mo balik kid ko dito mano nindot kay ang view good. Paim na sa Aloy ganina ra man day kagikotasan ay. Luya sa Kaloy lakot. sa taong laklak. Dito ma'am, nindot kayo dito ma'am. Tabaw ko, murag. Kabantay ko, rin isit-sit ako dito. Si Matoy siguro to ni Isidro. Oh, Abot diha. Kaya na yung admirer. abot na ismatoy dito. Si Matoy. Si Matoy, naging hibawaan. Kanang Bitaw. mo ko, si way bili. Paring, katong dapitan yung gato dito, pagkatagha, lagot mo dito. Lagi mano ay sa Kalamba ay. Daga kay silag abot didto. Mo yun. Kunya, so may balita. Ito mo skanding, nisibaw sa na dito. Aw, misibaw gid man no. Himo lagi na lang tugi sa mga tao dito kay ang uban mo tuo, ang uban mo katawa naman. Mao ba? Unya, nikatat yun ang balita dito kay niadto man sad si Marlon. Nagpatabang sa siya pagpangitaan ng kandingan. Oh. Nya, modo ang uban na engganyo sa gipagpangita kay tungod do sa dakong kantidad nga gipresyo ni Marlon nga ipremyo niya sa makakita sa kanding. Ay! Kapoy, ba yung trabaho Ya, surrender na ka? Pili ko dabi. Indur ko taon. Ano ni surundiray? Ano ba? Tubig ko. Yan. Ugma mon. Kaya may pagi ay. Ano sa na? Sabi pa maigiha ba? Magtunga na lang tas trabaho. Ano sa mga tungaw na to ba? Ikaw, mukuyog kas mga kadaghanan din eh. Na mangita sa kanding. Unya ikaw? Aw ako magsurbi. Ano sa kasi ay ka? Kaya man surbi-surbi ka diha? Magsurbi ba? Asa ibutang litag. Uy, nana, ditso ka, ditso. Alakan si kay tada. Bitaw, no? May uban din eh nga. Tanang pamilya, ilang dadon, ilang asawa, mga anak, gumangkon, apo, apos tuhod. Apil pa na ilang mga hayop. Ambot, ngano? Apil mo nagpagpangita na ilang mga hayop. Bitaw ba, no? Sakto gano'n yung mga sulti da. Para doble atong paningkamot da. Ano yun? Double time ta. Kana, mas maayo na naman. Bright ka ba na? Bright ka agad. Sakto gano'n yung mga gisulti gud. Karon pa ka nakasulti ana. Kadugay na akong bright. Wala maninguha kita pag mayo. Kunya ikaw, samtang mangita ka, hapita si David ha. Gusto day, no? Ang bata, day mo, no? Imo ginang susihon, kumituman sa ato instruction. Kay dako kay nagmatabang sa David na to. Dako yung kay matabang bun, basta mukugi lang to siya. Ugma ha? Oh, sayuhon lang nako. Basta di ginatulugakan. Kaysa gikaingon ko na nimo. You see this? Kita may nakapabor. Yeah? Amen. Murag, paminaw na ko, bun, dool ra ba kaya itong swerte, bun, kay murag dool lagi na natong swerte nga kita makakita o makadakop sa kanding. Muleng.